Dili moubos sa 20 kakabalayan ang naugdaw sa dakong sunog sa Zamboanga City kaganinang buntag, samtang usa patay sa laing sunog sa syudad. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Bagang aso ang milukop sa kalangitan human miulbo ang dakong sunog sa Calle Claro, Barangay Camino Nuevo sa Zamboanga City pasado alas 8 sa buntag adlong Lunes. Digkit ang mga panimalay nga sagad gama sa light materials hinungdan nga paspas nga mikatay ang kalayo nga miabot sa ikatulong alarma ang sunog. Takomya mga kasadyamon. Ardi ka namin puwego, ma'am. Tormento at baking ay kita ayudan. Tormento ka salba. Ben arde ka tal puwego. Hinoon, pasado alas 11 sa buntag, gideklara kining fire out. Walay natalang namatay, apan dunay 5 ang naangol ang gilayong gidala sa ospital. Wala pa matino sa karon ang eksaktong ihap sa mga kabalayan nga naugdaw sa sunog. Apan dili kuno moubos sa 20 ang nasunog sumala sa BFP. Gibana-bana ang moabot sa kapin 300,000 pesos ang danyo sa sunog. Kaya nga mong approach ani in 4 corners na gyud ni siya. Ito pong giprotektahan kay ito apod dito ang barter trade ug daghan pa kayong mga balay. Samtang usa ka lalaki ang patay sa laing insidente sa sunog sa Lustre Street, Barangay Santa Barbara, Domingo sa buntag. Sumala sa BFP, nag-inusara lamang ang biktima sulod sa iyang girentahang tindahan dihang nahitabo ang sunog. Posibleng wala kini nakamata dihang nahitabo ang sunog. Sa karon, padayon pang ginasuta sa kabomberohan ang pangalan sa biktima. Subling nagpahimangno ang kabomberohan ngadto sa publiko nga mutuman gayud sa fire safety requirements nga ilang ginapatuman aron malikayan ang samang insidente. Sa ato mga mga business owners, no, ato yung pirming i-comply ang mga fire safety requirements nga gina-advise ato ang mga fire safety inspector. Main purpose gyud ani mga fire safety requirements is to ensure the safety of the occupants. Para gyud sa mga okupante sa building. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.